Ampay bagsak ka naman ay. Hindi ah. Dimla tultuladay ni Pedro. Ang permot adade ngay kung kumpara na kinipidraw. Tampay kumataan pair niya. Ay na, nagkakasitag na kinap ko. Ay na, pumaraw ka to yan. Ay, nakakita kita karkaruma. Makaparurod. Natay, nasabat ko di maestra na ni Edsel. Okay. Ngayon man napasama kayo. Katungtong naman. Ito ya. Nabagsak ka naman. Bagsak man ay. Ay naapo dati nga ubingay. Itsay! Nakakita ko naman sa sila. Ay katiman. Ampay bagsak ka naman ay. Hindi ah. Badi nga, bagsak ka naman gitis maun. Kung na ni mameng, baga ka ni mamaw. Oh, nasabak ko tatay. Ay naapaw. Dimla tultuladay ni Pedro. Pinanayon nga agon unaw. Ang permot adade ngay kung kumpara na kinipidraw. Tampay kumataan pair ngay kumpara ka kini Pedro. Kunalaing ti daddy na ajay. Nya. Ay na. Apaw dati nga ubingan. Ay na, nagkakasitag na kinap ko. Ay na, pumaraw ka to yan. Pumaraw ka to yan. Naumag ka rin, bakit ko ganda di babae? Pakakapay-pay sa na kinap ko. Pumaraw ka to yan. Baka matiniwala ta. Muna na! Kasano ka muna? Siyak di asawa! Ayun lang. Ayaw ba? Dahil di babaeng langgong ka Ay, nakakita kita karkaruma. Makaparurod. Hintay man yung bakit bigbigat kay sumanoong kamanditan. Kasla nga lamang kukulam ay apaw. Kita sa ano ko kita nag-alakay. Mano oras ko nga naglablaba. At talo orasan. Kalkalpas ko nga nagsalapay. Sa danto nagpuor di ta karoba. Dinas asukan da kita nga nilablaba akon. Kanya ti pa nagkita da kita badbado. Tapos kada panti brief. Tinapa. Natapaasukan. Maruro.